Dirita kasama kay sumala sa ombudsman. Dirita sa way pagdugay kasama. Hindi so na ito niyagyag ni mga nagunang katikaran sa itong palibot karon. Gihangyo sa Office of the Ombudsman mga kasama ang Anti-Money Laundering Council or AMLC nga i-freeze ang mga bank account ni former House Speaker o ang atoang Leyte Representative kasama nga si Congressman Martin Romualdez. Sumala pa diri mga kasama. Sumala kang Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Wala daw nila gitugutan. Gawas sa i-freeze nila ang bank accounts or ang mga assets ni former House Speaker Martin Romualdez. Wala sab nila gitugutan kasama si Martin Romualdez nga magpa-check up dito sa Singapore kay Kahinumdoman baya kasama lakip ang maong kanhi speaker o ang kongresista mga kasama sa ILBO o Immigration Lookout Bulletin Order buot pasabot ini kasama gawas sa lakip siya or kabahin siya sa maong bulletin order kasama nga hugot nga ginamonitor. Kay once malakip ka diri sa ILBO kasama, nagpasabot lamang ka na nga duna kay kalambigitan sa isyu sa korapsyon. Sa korapsyon sa gobyerno. RadyoMaN Kuskos Batikos. Now, dirita mga kasama, pagkadugan nako ani mga kasama no sa tinuod lang bagting na po itong mga dalunggan ani. Kaya basin mo sunod na po di sa iyahang kakonsabo sa una, iyahang best friend karon nga tuag Czech Republic. Iyang best friend sa una sa pagpanglustay sa mga katawha o kaning kwartas katawhan kasama. Naanapod ni plano ning tawhanan musunod sa yapak sa gidangatan sa iyang best friend karon kasama. Kahinumdoman ba ano? Nananghid pod do si Zaldico nga mugawan siya og nasod Pilipinas, muadto siya sa laing nasod, mulangyaw siya didto kasama, tuyoon yun yung adto didto tungod sa medical concern. Nya karon na pod, same script, different character na pod. Na-introduce karon mga kasama sa ato ang istorya. Kini na pod si Martin Romualdez, buot na pod mugawas sa nasod Pilipinas, muadto og Singapore kasama kay magpa-check up. RadyoMaN Kuskos Batikos. Unang pangutana, nganong dito sa Singapore, Mr. Romualdez? Mr. Martin Romualdez, nganong dili na lang diri sa Pilipinas? Nganong dili na lang diri sa Pilipinas o diri sa Pilipinas mismo magpa-check up? Kadato ninyo diha. Ma-afford man guro ninyo ng mga mahalon nga mga ospital. Kabalo man mi nga sinsilyor na ninyo. Gani, libre gani siguro mo diha kay konsabo ra ninyo ng mga tag-iyag ospital diha. Pero bisan pa kasama, ang dakong pangutana ani karon, nganong dili na lang diri sa Pilipinas kay dili kaayo effective ang ato ang mga ospital diri? Dili effective ang ato ang healthcare system? Ha? Why not? Mo level po daay mo sa katawang Pilipino. Ang mga katawang Pilipino kung magpa-check up, di man na mangadtog Singapore, di man na mangadtog US. Diri man gyud na sa ospital nato sa Pilipinas. Nganong dili man ninyo na mabuhat? Nganong didto man gyud mo sa laing nasod? Ha? Moingon dai na sila nga, daghan man mi kwarta. Kamo mo yung mga kwarta, di mo kadto didto. Di mo ka-afford ana. Bisan pagka-afford siguro, kung tarong lang yun ang healthcare system diri sa Pilipinas, paminaw na ko, di yun mo manggawa sa nasod. Nya ang hinungdan ani mga kasama, nganong dili yun tarong ang atong healthcare system diri sa Pilipinas. Walay tarong ang atong mga ospital diri. Not to discredit the hospital sa ato ang Pilipinas sa ato ang nasod kasama ha. Not to discredit the profession of our fellow Filipinos mga kasama. Pero ang ato adjong healthcare system diri kasama, labi na ha sa mga public hospitals. Ilawom sa pagdumala sa gobyerno kasama nga mga ospital.
Sa tinuod lang, wa gyoy tarong. RMN Kuskos Batikos. Grabe ang mga linya. Pila pa ka simana ang mudagan. Ay ha maproseso ang imong mga papeles. Ay ha ka makakuwag binipisyo. Ay ha ka matambalan sa imong unsa man na imuhang ginahambin nga balatian. Mao nang iglas kay ning mga tawhanan ni kasama. And not to think, sila ba ang hinungdan nganong naatay ing ani nga sistema sa ato ang mga pasilidad diri sa ato ang nasod. Nganong naatay mga ing ani nga mga sistema kasama sa ato ang healthcare. Tungod lang man aning mga tawhana gihapon. Kining nagdumala, kining mga magbabalaod nato. Nga mga puros kaayo kahaman mga ambot din ako ma-explain jud kasama unsay level sa ilang kagrid, kahakog. Mga ingana kasama. Sila ang hinungdan pero karon kung sila masakit, dili sila mo level sa katawang Pilipino nga diri lang sa Pilipinas magpa-check up. Kaya dito sila sa laing nasod. Kaya dito effective ang ilang mga healthcare system. Tungod lang man sa maayong pagdumala sa mga opisyalis dito. Tarong ang ilang healthcare or tarong ang ilang healthcare system kay tarong man sad ang mga nagdumala dito. Diri, walay tarong ang healthcare system kay kamong anaa sa kagamhanan utro pod mo walay mga tarong. RMN Kuskos Batikos.